Isugag naong sa anak ni Sarge oy. Naatay apilan nga motor show sa Santo Tomas, Davao del Norte, sponsored by GRP. Flex nato ang chief of mechanics, sige ra banig pa shoutout. Unsa man naayo na atong 1000cc nga big bike dara. Tirada Guwapo. Mga pila po taog motor show kay gi-invite man ta sa GRP production. Trapo-trapuhan din pinawa ara god. Basin day makabunan pa ni atong manok unya. Wah! Pagkarong timing ning ulan man hinuon. Nya pasi na mi, balag ulan. Habang nagabiyahe mi, naluoy ko sa anak ni Sarge. Isog namang kayog naong pastilan. Nabasa naman dayang sampot. Mura magikan nakaihi. Syempre, giuhaw atong camel. Painomon ra nato ni 1 liter nga Coca-Cola. Te, unsa man inyong coke? Color pula man eh. Syempre, na may sobra, isulod nato ni sa Aqua Plus. Ingani ta ka sosyal. Sheesh! Talikaw dabi kung wala ba nakaihi. Wala araman di ay. Wow! Luuya sa makina, ni aso na. Pero okay ra, spray-sprayhan ra nato ni pangpawala sa kontra. Pag-abot sa Santo Tomas, nangita dayon tag motor wash. Pabot-buhot pa ning isa o. Pag-abot na mo sa entrance, gisugat dayon mi ni Gio. Sus, Gio padaplin man di ay. Sabat jiha, habang pasulod nako. Nakulbaan ko basin ako'y mo champion sa GRP Motor Show. Hala oy, kaambisyoso ba sa inyong gwapo? Grabing tanaw nila, shock sila. Number 27, way swerte ning nambera. Ana sila, bike daw tapos giapilog motor show? Ha? Before that, sprayhan nato nag-BS1 ang bike para sulirap ang mata sa mga chika na mulabay ba. Mga gwapo, tarong ag-spray ninyo ha, kanang walay laktaw. Daliin ninyo, dako ra ba kayo mong sweldo? Syempre, flex nato ning kalaban natong modified. Unsa man ning batos nako nakuyapan man? Flex nato ning Raider FI 1 million build. Ha? 1 million build? Sureness? Ingon sila, kining Raider FI nga puti, duhay lang sa ani. Isa kapugaan, abot na kagkagayan. Tirada Guwapo, ikaduhang hugna ni sa motor show. Ubanon nato si Dong Mario ug si Choy Copido. Ready na mo? Tara! Bat si dayon, walay pagduha-duha. Pa Santo Tomas na podta. Sheesh! Shoutout na to ni si Ty De Oro, ang pinaka-power na MC sa mga motor show. Aha, hala oy, daghan kaayog mga gwapo. Gwapo 150, okay ra? Okay ra basta naay oil imong makina, kanang danlog pa sa okra. Wow! Shoutout sa mga naganlaing team sa matag lugar. Nga niapila ning motor show event sa Santo Tomas, Davao del Norte. Sponsored by Boss Marlo. Baka Boss Marlo yarn. Grabe kadaghag nindot nga mga motor diri sa Mindanao oy. Pwede na isabak sa digmaan didto sa Luzon ug Visayas. Syempre proud jud mi, Bisaya gud mi. Bisdak number 1 diri sa Pilipinas. Ahu ahu! Grabe man ka mga hawd ang mga builders diri sa Mindanao. Way makalupig sa mga Bisaya. Bisan pa si Tim McRaider. Paki-mention ko ni Tim McRaider, ingna siya, bigyan ko siya ng 2 barangay na poste. Asa ra gud ang sniper niya sa motorbike nga 1000cc nako. Paglubago nako magmahay siya. May pagmuli siya Luzon, manangkong. Kaya sa gwapo oy. Shout out Biman Racing Team. Ayo cool, samtang gali li mi diri sa mga ipang display. Ana si boss. Okay, sold out. Mas una pa ni mahalin ang anak ni Sarge. Nung Mario, asay mong daddy? Tuwa sa tagom nagchika-chika. Kahadlok bagtingo gani ni Dong Mario. Samtang naglakaw ko, nakoy na bantayan. Naay murag miyo nga murag bao. Unsa man eh? Mura man Guangxing Waisho. Nagsabot sila. Brad, imo tong GRP na hamis nga murag gikan sa Thailand. What? Grabe Dong Mario. Di ka tuo mga bata nga nakakita sila agta. Ulahag lips bata eh. Diri pa ko kitag miyo nga duhay shock. Ambot lang kahaani og makalahutay banig subida. Naabot man sila ni Maring Tess. Marites check. Shout out Shading Shoot. Shout out nato ni mga tao nga nasa luyo. Mga gwapo-gwapa. Ka mga nindot ba sa Nice 125 Honda. Shout out sa mga builders diri ah. Thumbs up kay ko ninyo labi na sa budget 250cc. Shout out Japet. Mao ning literal nga dagko nga GRP. GRP check. Grabe man ning bata. Dili man mamilok. Hoy dong, nangita na imong mama. Japet gwapo. Ganahan pud siya oh. So yaas gwapo oy. Believe you ko ni mga bataan ba? Idol daw ko nila. Video akong amigo nga si Ty De Oro. Guwapo check. Shoutout na to si Mayor Uncle Roland De Jessica. Respetado sa mga tao sa Dakbayan, Santo Tomas. Hilig po siya mga motor. Maayos siya mokilatis og mga piyesa. Lahi ra gyud ni si Mayor ba. Thank you Mayor for inviting me. Panaog na mga GRPO. Nagpangalot jud si Dong Mario. Nangandoy jud siya nga makahawid siya sa hamis nga telescopic. Shoutout GM Kinski team. Pagphotoshoot sa mga model, daghag mga laking nagtan-aw. Gusto pud sila mahimong motor. Paghilo mo boys. Char. Kaloyal ba aning GM Reborn? Sana all, loyal, pagkatibay yung pundasyon ng mga motora. Basta GRP ang mga piyesa. Dakuag ni sinigwapo oy, nakakitag GRP nga perting putia. Ayay, ikaw ha, marama ka? Nagpanilap guning isa. Excuse me, gwapo.
gwapo. Uy, delikado basig mapasan kasi mga asawa ba. Natay mga bagong tropa nga bagong tubo, nas kilid-kilid. Unya ato din yung tradisyon na natong motor. Pakumbong ng bakumbong, pakumbong ng pakumbong. Sayaw lang ng sayaw, Davao Remix. Paghuman sa tradisyon, niabot tayo ng judges. Pagkabalo niya nga vlogger ko, naadayon siya'y plano nga pa-championon ko. Boss Marlo, ayag saba ha, nga padaogon ti ka. Matik na, Boss Jackson. Basta ikaw kurog ko. Shout out sa pinakakusog diriya sa loudest pipe. Grabe yun, tambutso ba, murag basuka. Shout out Calmado Racing Team o sa Diman Racing Team. Mao ni ang pinaka-power nga badya diri sa kalibutan. Sa kadaghan og gi-judge ni Jackson, gikapoy yun siya mao nang giyang gilingkuran. Kay dugay yun siya nahuman aning taga Jinsan. Sa gawas, lahi pud ang ilang event nga ilang gitapukan. Mao ni ang loudest pipe. Grabe. Perting lingawa gining diri ang lugar ba. Pag magbomba-bomba ni sulod ay ning isa. Tirada gwapo. But anyway, sa dili pa nato ipadayon ang video, na ako i-promote sa inyo nga dula, mao kini ang 1xbet. Ang link ani naa sa comment section. Pilapan ra ninyo ang form. Tapos ayo kalimot sa code Marlo. Sa first cash in ninyo, pwede mong makadawat og 7,000 pesos. Kung gusto mong mag-cash in, click lang ang deposit. Naay klase-klaseng online bank dira e-wallet, GCash ug uban pa. Kung gusto mong mag-cash out, click lang ang withdraw. Same process lang gihapon siya. Sa 1xbet daghay na klase-klaseng dula. Ang ma-recommend nako ninyo katong swap land. I-predict ra ninyo ang baki kung asa siya moambak. O di ba? Dali ra kayo ang kwarta. Unsa pa imong gipaabot? Dulain na ninyo ang 1xbet. Mao ni ang pinakamahal nga motor sa Mindanao. Baka itsalaya yan. Kung kabalo pa lang ko nga dadanay day kuyab diri gidala na ko tong taga Panabo ba. Sheesh! Paspasa makatrapo ni Asher Rigor oy. Relax lang boss. May slide atong langaw dara. Nanapo ni mga boys tabis kay sa GRP. Kani silang tanan, GRP products jud ilang gamit from Thailand. GRP, baka naman. Familiar maning laki ha? Ay si Dambo. Sa It's Showtime. Dambo, pa-burger ka naman. Apili na lag french fries ug boko juice. Ako nagpasalamat kang Boss Marlo nga nakaabot gihapon siya. Bisan og nahubsan. Ug dako po kayo ko pasalamat sa tanang GRP family nga nabuo ni ang big event. Mao ni ang loudest mouth. I love Mama Sang! Sang! I love you, baby! It's balik to! I love Senior High! Senior High! Senior High! I love Sugar Mommy! Sugar Mommy! Kuyabong! I love Mamasita! Mamasita! Masarap pag walang sauce! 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 I hate you, my loves! My loves! My loves! Ma! Mangayo kong Mac! Mac! I love tuba! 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 Dirian na nagsugod ang awarding. Siyempre, champion naman ta. Wala na tan nila giapil. Haya-haya sa gwapo ay... Mao ni ang tingog sa mga motor. Ba ang gamit. Ning purot man. Grabe, overfed man kayong baba. Guys, surrender na ang driver. Ang makina wala pa. Kani muragikan na overhaul. Entry number 10. Mao ni G1000 bay, power kaayo. Hayahayang madam oy, nakabitbit mag-beer rubber. Mao to gihatagan ako sila og mga rims gikag tagom. Baka Boss Marlo yan. Syempre dawato na to ang 1 million, duha ka trope og duha ka hamis nga GRP. Sheesh! Paglingi na ko sa daplin naaman si Dambo. Gipang taklaan man niyang mga engine gamit ang tissue. Bamboo in the house. Baka baby Dambo yan. Syempre, gipasagdan na nato siya nga mokilati sa mga motor. Ako'y boss diri sa Mindanao. Naunsa natug ka? Boss Marlo gani, dagay planos kinabuhi. Ang mapilian niya, dalhon nato sa Luzon kay isabak nato sa GRP Motor Show ng Pinas. Hawda mo gamit og tissue. Anada sa buang ay! Ika number 27 ta pero kitay una ni uli.
uli na ay magpa-shoutout to. Shoutout, muto tayo, kalmado. From Tigasan, from Tagum. Shoutout sa inyo mga gwapo. Una namin sa inyo agpasi kagabi na. Mabunalan ta sa atong uyab ani. Wow! Gisayangan na po na ako ang 10 minutes sa inyong kinabuhi. Bahalang tinulakay mi padulong sa tagom. Kay nahutdan og gas. Unta nalingaw mo sa akong video. I love you all. Sheesh!